Patay. Pagkaswerte ha. Inyawan. Nyara oy kay laban. Walay tao. Duha ka pok naligo. Uy, mga sina. Ay! I mean, grasya. Thank you, Lord. Naghubo ang panty. Wak na yung mga panty. Ready na na. I mean, Oh my God. susap pa rin nga rin. Wala magkusa ka tong sige, hindi ng dosay. Wala makakuha ang mga tong-tong. Baho. Baho man. Baho bangas. Bah! Wow. Ay. Yung busy na ligo kaysa pala. Bili ko ligo-ligo na yung miss na. Kuning ligo na nagdara. Dagat. Hindi ko na tinaw ba ya. Law sa kayo. Oto. Apa sini pukok eh. Paso sa ko sa kay hapon na ba yung mo uli. Hindi na nga makapunan gusto di ko yung anong tawag niya. Napal mo misis na kasi nakuyog siguro sa mo na. Hindi ba na sila? Amo lagi paso tragi. Hapon na. Uy. Isa ko pugo lagi. Sana. Patay. Pagka ilak ko na. Amo ni Piki. Oy, niya to asawa pre. Patay. Tulong din ako pupok. 1, 2, 3. Timing na. Ako na usa. Disgrasya. Pagka Oh my God. sus. Amang grabe mga lawas. Ingon yung mga lubod ginahubsan. Ah. Sabaw ang gawa. Namaw gito ka anak. Kung ibuhatan niya. Kaya na siya kung mahili ay gini sa pagyan. Oh, sige pang Patagbunta nito eh. Oh my God. Adto pa di ka talaga. Kamang. Ang lili. Ang lili yung siguro na to. Hina na ba? Wow. Ay, grabe. Oh my God. Mangiit mo sa mga lili. Ha? Sabi mo lili. Di mo lili. Sabi mo lili. Pension. Sabi mo. Amo ka man ang asawa. Amo ang asawa ka. Ha? No, Amo ang asawa ka. Amo ang asawa. no, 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 no.